Tulis video mga katiil, mga labas sa karon na adlaw mga katiil kay palalab ng lakaw. Oh, mana itong laban mga katiil. Katiil kay ang laba pa man akong mama di mga katiil oh. Napara ato daw. So, siligan sa ako rin mga katiil kay siligan sa ako mga katiil kay ugaw kayo. Kapuyo ani siya ay silig. Oo, pati liguna sa karan na. Ano wala na kan? Wala na. Ay lampas-lampas, way guna-guna. Ang iro gabi idare. Sige tao ani ka. Ispak ka rin ko rin gawas ko kay patulog. Sa panila na itulog na buntag na. Nakok na. Malibang ko apang ali-alihan ko na ang pato. Man madala ang arenola. Yaya sila. Bakit? Ya, pagkuan ako mali akong baning diri kasi may nagkuha ka. Ano kaya mo gikan kay nabasa mo sa atong tagulit na mo, nabasa mo tong pum. Oh, kaya ang hapin, gidala po Raymond ni Amoy. Ako ilo ko boy, kapoy, puskitira. Basa kang pum ah. Mo sa inalig pagkulit na mo. Lagi nang lubay, wala. Ato ra de, tabukan na kawan. Oh, na dia. Igo lang lantawan, dilikuan non. Ah. Ito hinaog na. Patulog, padilig na dito. Ang isa diha. Dito. Okay, salamat mga katail. Anak lang. Bless ini kanon. Nilig ka mga katail kay karon ting ulan na. Basig mo atake ang dengue flavor. Anang nilig ta. Palihog kog share. Salamat.